Straight to the point. Now atong balikan mga sugid tigpaminaw. Kining atong hisgutan na Rumutaga. Sa ika-11 kaadlaw sa Senado, nakagasto na ang Senate may 275 million pesos. Kaya 25 million man ang kada adlaw. Kinsa nagsulti nga 25 million kada adlaw? Si Senator Lacson o si Senator Win Gatchalian. Straight to the point. Ha? So kanang ilang gisulti nga 25 million ang adlaw nga gasto sa Senado, ibalik na to nila. Mao din ang gasto ninyo. So in 11 days nakagasto na og 275 million. In 11 days nga hearing mahigala sa impeachment. Unya mingon sila sa Sara gasto mahigala nga ang 125 million sa 11 days. Grabe ka gastador. Karon nagagasto naman sa 200 sa 11th day ha. Kay pila man 25 million times 11 days. So 275 million na nagasto pagka 11th day pa lang. Karon kay ka 16th day naman. Kinis Gina Acosta pag present may gala ika 16 ka kuha na. Ika 16 na kaadlaw sa Senado, wa pay cross examination ha. Plus mangutana pa mga senador. Mo ni gasto sa katawhang Pilipinhon 400 million na sa ika 16 kaadlaw. Pila man 25 million times 16. Di 400 million. Langan kayo, laygay kayo kay ang pag-present og witness bisag direct examination ra mo gasto duha ka adlaw. Laygay kayo ang direct examination. Unsa may puntos direct examination? Mo giti punto dai nga si Gina Acosta mo iyangan unya gihatag niyang kanila chika gisugo sang Sara Duterte gihatag niya ngadto kang kanila chika kasi kanila chika maoy eksperto anang matters about intelligence. Wa man sa expertise ano dai. Ako giturn over siya man mo in charge na kay siya may expert. Colonel guno sa army. Iyang gihatag. Kanto tanaw ni mo mao gitoy just day. Pero ni take mahigalag 2 days. Wa pa mo human ang direct examination. So mo cross examination pa malangan pagpangutanas mga senador. O katong gibutangag mga props kuno hay mao gito. Nya kining mga statement ni Gina Acosta human na ni nabati na ni pagquadcom, nabati na ni sa kwan. Nabalik-balik na ni pagka kini ni ang House Committee hearing sa House Committee on Justice. So 400 million ay gasto na to. Nya dugangan sunod ikalunes sa pod ika-17 adlaw na ato lang iphon gyud ni mga kagilaan pag-emphasize kung pila ka mga Pilipino ang gigutom karon. Pila ka mga Pilipino nang inhanglag mga pagkaon karon, pila ka mga lugar ang nabahaan karon. O gihatag panigrasyon nila day. Ang mga tao ron samot magkasuko mga tao aning kalakiha. Wa pa mga higalay something substantial nga kanabang magkakurat ba nga bomba ba nga kanabang pasabog. Kay kining tanan di naman pasabog nabatian naman ni pag-quadcom hearing. Straight to the point. Nabatian naman ni pag House Committee on Justice hearing. Unya 90 days ang estimate mga higala ining impeachment trial sa tupan 90 ka adlaw. More than 3 months na kay kada buwan 30 days unta 3 months na unta na pero in a month mga higala gamay ra may hearing kay ang semana di man hutdon Lunes, Martes, Miyerkules raman. So maabtan tag siyam-siyam ani maabtan ta next year aning kalakiha. Magsigig baha sa Manila dai siging baha kay padong na Berman sa naman karon pa nang habagat na lang gani. Ang gastuhon sa katawhang Pilipino ning impeachment for 90 days 25 million times 90 days. 2.2 billion kapin. Straight to the point. 2.2 billion. Kaning salidahan ray atong tan-aon. Pagtangtang mga higalang Sara Duterte lang. Kita okay, ug mao na inyong pamagi pero ayaw kalimti. Ang katawhang gigutom ay kalimti ang flood control. Kay murag na puyok-puyok naman taning kalakiha. Yang mga tao nila magabtag next year, may nga mga tao gusto mong tagtangon si Sara. Ang mga tao na lay pabuta na kay sovereign Filipino people man ang katawhan may maoy amo na to. Total hapit naman di mo makapaabot anang next year. Ini ka next year wala na sa katuig na filing na good next. Ini October next year filing na. Ah. So mo ni mahigala ang gastuhon ha 2.2 billion ang atong gastuhon ining impeachment.
Straight to the point. Kining 2.2 billion, pila naman unta. Makatabang ng tanay mahigala pag ayuhon lang iba sa ato mga flood control projects. Pila ka classrooms ang matukod ining 2.2 billion pesos. Gigasto lang ani mahigalang salida nga katugo na mananaw ang uban kay way action. Nga dako man kay budget ang Senate. Pag hire mo, kani maklaro lang ba? Kaning kang tulfo nga suko-suko, di gani mao. Trabaho na sa Senate Impeachment Court, pag hire mo diha og interpreter, nga mo interpret sa isulti mahigala sa witness. Kay kadagong witness, mabita na ang atong regular courts, doon na ganay court interpreter. Kaya ang language nga gamiton sa korte in English manggod. Kining impeachment court mga higala in English og Tagalog, labi na gimonitor sa tibok katawhan, pwede gani og doon na rules ana unta nga himuon mahigalang in English ang sa korte og unsay language gyud nga naa diha nga kwan. Ang problema ko na to, kitang Pilipinas, archipelago, magutan niya, lain-lain tayo sinultihan day. Mo na nga, nabutang nga in English na nanggit sa korte. Kay og tuwa ka sa laing lugar, day waray-waray, day Ilonggo, day kwan. Inig mo apilar nga to Supreme Court, di na makasabot ang mga justices. Lain naman ang pagkasulti mo na ang English na gigamit. Ambot og, mabot man panahon nga maggamit tag national na to nga kwan, pinulungan. Kay kining atong nasod unique, magkay daghan magkay tag pinulungan. So, kining hitabo aron ang ilang respondent sa impeachment, si Sara Duterte taga Davao, Bisayang dako. Unya kay Bisaya, malagmit nga kining iya mga staff, mga Bisaya. Mao gyud. Si Gina Acosta day, ang iyang Special Disbursement Officer Bisaya. Kaya ang imo mo ng trust and confidence sa mga tao ba? Kana mo na nakay kasaligan nga tao, taga Davao pa taga Cebu. Kung padalitan ang presidente taga Bohol, expected na nga kanang iyang mga tao siyang palibot taga Bohol pod. Doon na kay mga sinaligan ni mo daan ba? Kanang imo mga confidential employees nga naa. Kanang imo mga higalang mga staff, executive assistant, sagad ana, imo gana mga, kanang nakaila ka ba? Kalisod sa kayo ba niya hinuon og ilaron ka abot ni mo to sa taas? So malagmit ana, ginaso mag-hire sila og interpreter, trabaho sa korte nga mag-hire interpreter. So ko Stulfo, kay ngano ko nung testimonya ni Gina Acosta masagulag Bisaya. Walay sala ang witness ana. Kay witness man gud makagalaan. Imo nang hatagag higayon nga unsa man kay mosulti ko kas tinuod ug unsay komportable nimo nga language nga mosulti ka. Bisag gani ka nang og kamao ka mo in English may galalabi pag in English dili kayo pod ingon ana nga kwan dili man gud na may native kwan ato language. Dili ka ka-express ba? So kung gusto ka mga higala nga maka-express ka tanan, sige aron makasulti ka tanan. Gamita unsa may imong preferred language nga imong gamiton. Oh, pugo si Gina Acosta kinagalog, pero masagulan gyud Bisaya. Dili man kay tanawa paminawa ko katos Duterte di ay. Ha? Inig speech si Duterte may gala, makibawan gyud nimo kining Bisaya, nya maningkamot tag tinagalog kay gahi lagi gyud lagi dila ning Bisaya. Nga ka na, Duterte, mga higala, dito ko na mag-eskwela daan sa College of Law sa San Beda. So dito sa Manila na daan, day. Pero, balik Davao, inibalik ni mo sa Manila, kada bang malahig yun ang imong sinultian? Mao gina may bawaan yun kang Bisaya, ino nagkadayon sa kayo na mag-taxi nga, taga saang probinsya po kayo, sir. Tanawa, kana si Bato de la Rosa. Kana si Bato de la Rosa, PMER ba yan na? Dito na sa Baguio day. Unya, pulis ko na. So, nasahin naglaing-laing lugar. Pero inig istorya ang Bato de la Rosa, may buwan yung Bisayang dako yun. Unless to naging kas Manila, nga naan naging kadiha nga. Kuhan, pero ka naging tubong Bisaya ka. Madagi mo dito. Bisa pag taga Bisaya ka mo, ato kag Manila, sa mo tayo butang taron, Office of the Vice President. Tos Manila. Unya ang mga staff dito day, pulos po Bisaya. Na inigabot ni mo dito. Natas Manila, pero pulos sa putaring Binisaya. Doon na bitaw kay Ila ito sa Manila day kanang dito sa may Paranaque ba na mga parinti to dito. Ubuad to ka mura yung kag di ka kakatog Tagalog kay nanatas Manila pero pulos pa Bisaya. Ang gamiton ni Surihan Bisaya ba yun nga
Ang Bisaya na magis bye-bye late nga kadto kung perting Bisaya. So unsa mayroon? Ang mga staff mga higala ni Sara Duterte gida dito, of course, dahil mga Tagalog dito, unya nagsagol labi pagdaghan ang Bisaya. Tuwa mo sa Manila. Naatod mo sa Manila, pero sa pagkat-uni mo nga ang imong palibot pulos man mga nagbinisaya pod, ang mga Bisaya dako man sad. So medyo lisod. Mao nga ang korte, trabaho ni korte. Trabaho sa korte nga mangita asla mo hire sa interpreter. So kining kan Tulfo mahigalang pamahayag wa gani mao. Ha? O sa sulting Tulfo be atong paminawon dong. Tawa. Sige dong. Asa man tong kan Tulfo? Gamay lang. Indihan, bakit parang dito hirap na hirap po siya magtagalog when in fact sa Congress po nung November, Tagalog naman po ang sagot niya. Ang tanong po sa kanya ni Congressman Luistro, payment of incentive, 11 po. Would you know whether this amounts would total 120 exactly? Yes, ma'am. Gitotal ko po yan, ma'am. 120 million po. It's all puro Tagalog, Mr. President. What is this? I mean, mabuti po sana pati yung discretionary and she's a government official, she doesn't know what discretionary means is. I mean, what it means? Dito po, puro sumasagot naman po siya. English, Tagalog. Yes po. Are you aware? Opo. O may authority, special disbursing officer. Kasi po, wala akong alam kung paano po i-implement ang mga confidential. Mr. President, tama na po itong panluloko sa atin. Okay, pause. Please. Boss. Dawa, ang iyang pangingnan ang witness ay panluloko. O ang language bangod sa witness, inyo na trabaho sa Senate Impeachment Court. Trabaho ninyo na mag-hire mo og interpreter. Ha? So kinis Tulfo mga higala, kini bang wa po lagi tao ikuan. Kanamo mo saway siya sa witness. Ayaw, pag hire mo og interpreter ninyo, para sa korte ba? Na may interpreter. Si Gina Acosta dito sa sa Congress dahil naningkamot og tubag. Ang pangutana in English ni tubag sa Tagalog. Na pangutana in English nga usahay magod. Bisag ka mo, makarelate mo karon ha. Na may makasabot ka sa Tagalog pero di ka maka-istorya. Pila man ka buok mo karon be. Makasabot ka in English pero di ka ka-istorya in English. Takhan na. So, istorya niya, mutubag sa Tagalog, mutubag in English, masagulag Bisaya. Natural ka na, uy. Makarelate mahigala mga Bisaya, ana. Kana bitaw na tayo ka-istorya ang mga Tagalog. Oh, nahay mga bisita na to taga Unilab day. Nga ari ana. Bisa ako mismo saan tayo kakain na to ni? Doon tayo sa kuan. Buike ay anad buike kuan. At doon tayo sa SRP. Kuan tayo doon, pupunta tayo doon sa ano. Tubag ni mo dali malikayan, bisa ako mismo day. Tanaw ko na itong Tagalog, bisa ako mo, angkon mo kung tinagalogan na ito, mahigala maningkamot na labi pag na-interview, Tagalog may itong gamiton, kaya pang masa bagamay, kaya mag-in-English ta, dili man sa masa yun. So, arita mahigala, kuan, maningkamot tag tinagalog, o nga itong bisita, Tagalog, pero, mga iko dispensa sa kanginan nga, pasensya lang mo na itong Tagalog, ha, kay lima raraban ni kabuot. Dili na panluluko, tanawa ang witness, itubag ang witness, o klaro, masagulan niya Bisaya. So, ang trabaho sa impeachment court, pag-hire mo interpreter, parehas korte ba? Ang sa korte na, o ang pangutana sa abogado in English, magkasabot og in English ang witness, mutubag siya. Either mutubag siya in English o mutubag siya Bisaya. And itubag Bisaya, interpret na yon ang, mo-translate na yon ang translator na aron niya ma-record sa korte dito ang in English. Kaya mo apilar na dito mahigala niya, magkasabot sila unsay sinultian nga gigamit. Pero, like ang witness, pag pangutana sa abogado in English, o pareha ng impeachment court, in English pangutana, makatubag siya in English, okay. Ini pangutana in English, makatubag siya, pero ang tubag dili in English, pwede. Dili na panluloko. Straight to the point. Suko-suko si Erwin Tulfo, may galay, panluloko ko, no? Ha? Ang inyong sayop sa impeachment court, nga wa mo makahire o interpreter, nya mo, hukom mo dito sa witness, tanawa ng tinubagan sa witness, nga confident man ang tubag. Kamaayo mo tubag ni Gina Acosta na ikumpara ni mong lutok nga di gibutan aw. So, Tulfo, mahigala nga, ano, Tulfo ba, Bisaya, raman sa nindako, utro sa ni Bisaya.
kamo mga naminaw na karon mga Bisaya. Gikan sa Kabisayan ug Mindanao. Dalawa, namo yung bisita labi pang sa among baryo, manguli na mga kuan dito, mga kuan dito, mga taga baryo, pista mo uli. Sa inyo day no, manguli pista day, Bohol day. Nigulis pista gikan sa Manila, pagkuman tinagalog na ng uban. Kita maning kamot man ta mahigalag kay istorya to Tagalog, maning kamot to Tagalog pero bibuan gyud ka nga naning kay nimong pagkatagalogan. Bisa kung saon pa ni mo kuan kay, tayo na, manlakaw na tayo. Aray bitaw to si Sir Carl bitaw mahigala na among kuan dati bilabayng adlaw. Dito mi sa SRP kay nangaon mi dito, niudto mi gidana mo tong tagayon nila. Medyo na bisi-bisi ko tungod sa adlaw kay mga bisita mahigala nga kuan. Kami si Aida, Paps ito. Yung tinagalog lagi ta kay dito bisita Tagalog, pabida. Tayo na, manlakaw na tayo. Para pa day, sige yung mga natirang mga kan sudan sa banang Tagalog na ipa take out na lang natin para makakain din mga iba doon sa estasyon. Ulam day, ulam. Wala yun niya, ting. Be, patingin, ting ni. So, kini mga kailangan, ayaw hukmi nga, panluloko. Kasi panluloko. Gipatawag na Gina Acosta dito sa kini ang Quadcom, nakatubag na dito, naningkamot kapag tubag. Dahil may buwan nito sa Quadcom, tanawag ko ng hearing sa Quadcom. Ang tubag niya, ang pangutana in English, Tagalog usay, masagulan yung Bisaya. Tanawag ko na sa si Bato de la Rosa, kana sa Labunggo, dahil kana mga Bisaya, dahil ba? Hindi istorya sa Senate, kabantay mo nga marag lisod sa istorya ko sa hay, masagulan yung Bisaya. Yang ano, ikasuko man ng tulfo nga, moingo man sa panluloko. Ang trabaho sa impeachment court, magkuha sila og interpreter. Kaya ang pangutana makanang witness, wag na ikuan unsa imong pinaka pabor nimo nga sinultian, mo'y gamita. Lisod man kayo og maningkamot yung kag istorya o kuan dili ka maka-express. Lisod man kayo nga imong yung pugson pagpa in English, imong pugson pagpa Tagalog, nagdi gyud makasultig kuan. Di kasugakot og sultig in English, imo ding pugson. Di kasugakot og sultig Tagalog. Imo ding pugson ki. So, yung trabaho sa impeachment court, man akong kuan dapat ang impeachment court ilan ang kuan, total 25 million ganun yung gasto kada adlaw. Paghayon mo court interpreter, kay expected na nga dunay mga staff si Sara Duterte Bisaya, kay Bisaya ko dako. So sayop sa impeachment court nga wasa interpreter, nya ngadto nimo ipasa sa witness. Bida po ni si Dodong Irwin.